pag-ampo para sa kabug-at sa nagmahal nga mga palitunon. Ginoo, miduol kami kanimo nga adunay bug-at nga kasing-kasing tungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga palitunon ug krudo nga naghatag og kalisod kanamong mga Pilipino. Giampo namo ang matag trabahante, ang mga driver ug mga delivery riders na tibuok adlaw nagtrabaho aron naay ikabuhi sa pamilya. Ginoo, ayaw itugot nga naay lamisa ni ining nasura nga mawad-an og pagkaon. Hatagi og kaalam og kasing-kasing nga maluluyon ang among mga lider aron makahimo sila og mga pamaagi nga makapagaan sa among kahimtang. Sa tunga ni ining krisis, hatagi kami og kusog nga magtinabangay ug magpabiling masaligon kanimo. Amen.